Namatay ang usa ka maestra bispiras pagyud sa World Teachers Day kinsa gikan pasikulahan nga gialagaran sa lungsod sa Minglanilla. Nasayran nga dadasmagan og laing motor ang iyahang gisakyan nga motor diha sa National Highway sa Barangay Tunghaan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yeslan dead on the spot ang 48 anyos nga magtutudlo sa Minglanilla Central School human kini nalagpot og pipila ka metros ug gingong naintimano ang pagkaigo sa iyang ulo. Ang maong maestra giila sa kapulisan nga si Charisma Servado, taga Barangay Tungkil sa lungsod sa Minglanilla. 27 na katuig kini siyang propesyon ug kasamtangang division chief sa klinik sa Minglanilla Central School ug subject teacher sa special science class. Sa inisyal nga investigasyon sa Minglanilla Police, pasado las 5 gahapon sa hapon, gikuha siya siyang bana og padungnaw tang pauli. Gingong muhapit unta sila og usa ka kan-anan sa Barangay Tunghaan. Isip treat sa iyang bana kaniya nunod sa kasaulugan sa adlaw sa magtutudlo. Sa dihang nahitabo ang insidente. Along the way nga padung sila dito sa ilaha untang kananan na ay motorcycle na high speed about to park down tani ang couple and then iagi ni ang mismong motorsiklo on a high speed from heading south. Naangol usab ang bana sa biktima nga si Sherwin, 45 anyos. Ang driver nga nakadasmag giingong naangol usab apan ni sibat o gibilin ra ang natumba niyang motorsiklo. Kusog ang impact ani nga pagkadagan sa motorsiklo ni result to the collision sa couple, and the couple also atong makita ang mismo nga teacher nagsulob lang kaniya og helmet nga dili standard helmet, so tungod sa impact nalagpot ni naanatay person of interest ang atong team karon. Even last night wa ta muundang ato yung gisusi ang mga hospitals. Gilagway sa principal sa Minglanilla Central School nga sadya pa sila gahapon sa hapon kay nag-advance sila sa pagsaulog sa Teachers Day. Gani usa si Ma'am Servado sa nakadawat og mga buwak gikan sa mga tinunan. Makaingon ko nga usa siya sa kanang kayon ko nga very committed and dedicated teacher. Nahugno mi ma'am, murag wala mi kasabot sa among gibati pagkabasa na mo sa nagkatap na ang mga Facebook posting. Samtang ang mayor sa lungsod ni pasalig nga mohatag og tabang pinansyal sa nabiling pamilya ni Servado ug alang na si Danili ang pagkasikop sa suspitsado sa kamatayon sa magtutudlo. She will give financially kay sa Minglanilla mag-serve as maybe official sa government, maybe personal sa side sa nako sa mga official sa NATO. It is a very sorrowful and they are of course in grief of the surprising, unfortunate and a loss that should not have happened. Lan karon lang hapon nasikop sa Minglanilla Police ang driver sa motorsiklo nga nakadasmag sa magtiayong Servado. Giila kini nga si Luigi Lazarte, 25 anyos nga taga-lungsod sa Cebu nga pangangkon sa dinakpan nga nahadlok siya sa nahitabo hinungdan nga ang pagbiya sa crime scene ang iya dayong nahuna-hunaan ug matud pa gingong gadali siya nga madad-an og gatas ang iyang anak. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.